Nakipungutan na about sa Avengers, wala. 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 Kay Basil, ma-spoil. Dili, isa lang. Tanang tagakuan. Sa maganda yan. Kinsay no? Ay, saba. Ay, saba daw. Ay, saba. Kabalo pa ka nga, kita na ko. Muna wala ka gahapon. Final answer. Grabe. Black screening na siya sa Avengers. Grabe. As in, niabot sa restaurant. Niabot sa restaurant, no? Ang linya. Grabe, my goodness. Manamig watch sa Avengers Endgame. Kabalo na mo sa among rating. Kabalo na mo. Nalang ko'y naisip ba? Eh, bawal mag-spoilers. So, dili na lang may mag-story about sa movie. Pero, basta natin mga kailadan nga gusto magpa-spoil about sa movie. Mahadlok ba silang spoilers? Or magpa-spoil ba sila? Na ba sila pangutana sa ako? Ka naman basin na sila usa ka pangutana, pwede na tutubagon. Pero dili mo makabalo para dili mo ma-spoil. Ha? Wala spoiler ani, promise. Okay, kailadan Wala ka na, wala ka na. Hello, ma'am. Sa pandit na. Hello, ma'am. Wala ba mo nagtanaw? Wala pa. Nakakita naman gud mi. Nakipangutana sa ako. Nakipangutana about sa Avengers, wala. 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 Kay Basil, ma-spoil. Dili, isa lang. Tanang tagakuan. Sa maganda yan. At tanang tagag one chance. Ako pangutana. One. Ito? The eye. Sure ka? Mura po yung pangutana, di mura po ito ako kabag. Sige ko. Thank you, Ma'am Bina. Bye. Tala ni sulod sa may CFCGK nga admin. Kalan para, hi na hi. Hi, I'm Mesa. I'm Angel. Kalas-kalas na kag-memory ko. Si Eder akong paano ni Balang. Kita nakaka-Avengers? Wala pa. Actually, bago lang ko nakakita, Eds. Unya. So, chance na ni mo, kung nakaisa ka pangutana, ihunghong sa ako, kaya ako kang tubago. Kinsay no? Ay, saba. Ay, saba daw. Ay, saba. Ayaw ba kay... basin ma-change ang story. Oh, Siya man. Ha? Samo kay Okay? Okay ra samo. What's up? Video. Vlogger, my God. Vlog. Hello, Tita Ted. Hi. Hi, Poppy. Saan na yung tawag karon? Lahi naman siguro yung tawag karon. Master Poppy naman gud ka good. Na-change Sikat naman eh. Dili oy, busy kayo. So, wala pa ka nakita ka Avengers? Kabalo pa ka nga, kita na ko. Muna wala ka gahapon. Dili, karon. Muna nakita siya. Oo. Payasin. Iyonghong sa ako nga pangutana about sa Avengers na kay gusto ipangutana. Dili. Dili, basta isa lang. Bisag isa lang. Ako, Dili ako mananong. Basta iyonghong lang sa ako para di sila makadungog. Dili. Kasi yung Ako pangutana. mananaw pa ko. Sige na, sige na, isa lang. Mananaw pa ko pag kauman sa conference. Kilabi, isa lang eh. Samok ka ni mo! Mamay mo ipangutana. Samok ikaw! Okay. Sige lang, dili man mo may pawantanan. Pero, thank you, tita. Thank you. Meet Chino, the most smart kid that I've ever known in the whole wide world of the Infinity Gauntlets. Think again. There's Albert Einstein. Oh, but he's not a kid. Well, he was a kid genius before when he was when he knew some interesting things. But he's big now and dead. Anyway, I'm gonna ask you, Chino. Have you seen the Avengers Endgame movie? Do you think it's April 24 Yes, I think so. Have you seen it na? It's 24. today? Di ba? Ang uban po, wala yun na naman sa date. It's April 24 and I've seen it already kanina lang.
Because I've seen it already. What is your question? Don't be such a spoiler already. Last chance. Another saying of God is wait. Wait for the movie to come out and let me see it. 5 seconds. 5, 4, 3, any Vera, grabe, baby. Musta? Wala pa ko natanaw sa Avengers. Wala pa? Wala pa. So, kung ako kaya kita naman ko ba sinakay gusto ihunghong lang sa ako yung pangutana. Ah! Ingon lagi ko. Thank you, Tope. Maite Pacino. And kinsa ka ni isa? Miyan higda. Mian? Yes. Si Mian. Oh, sa Avengers Endgame, wala pa? Dili ko fan. Dili ka fan? Atos bakery para na kay fan. Infinity Wars. Zero knowledge. Wala? Ay, Infinity Wars, oo. Captain Marvel, kita na ka. Oh. Kaday nang ginto. Pero ako nakakita naman ko, unsay imong pangutana sa... Unsa daw? Sige. Sige, we. Sure ka muna na? Final answer. Alin nga ba? Guys, bye-bye na. Bye-bye. What's up mga mix? Nakatanan ni sa booth mga pamilya. Og si Rico Suave, kabalo ko wala pa nakikita sa Avengers. Wala pa lagi. Lagi mo bagatang review. Ha? Bantay lang mo. Di, wala man mi nag-review. Wala. Pero ako kita na ko ganina lang. Wow. So nakay chance karon isa ka question. Okay? Isa ra ni siya. Sige, David. Honest ko mo kuan pero dapat ihonghong nato kay para di sila kadungog. Tinood ba nga na? Ah, pamina. Ayo lagi sigsaba, eksama. Wala. Abi na. There you go mga migs, ang atong Avengers special. As promised na ko sa inyo, walay spoiler. Lingaw lang niya to, pero tinood yun akong mga gipangingon sa ilas. Kung wala pa mo nakakita sa Avengers Endgame, pananaw na mo para dili na mo magsigig problema pa ng mga sig spoil dia sa social media. Uy, shout out ko sa akong girlfriend para sa atong outfit for the day. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Paki-like lamang sa MOR Master Poppy Facebook page. And don't forget to subscribe sa akong YouTube channel. I-comment down below sa pinaka-nice nga reaction nga inyong nakita sa spoiler. Daghang salamat sa mga ka-likes, ga-share diha. Don't forget to comment and share tanan ninyo mga opinion kay open kay kuana. Daghang salamat sa inyong support mga migs. Bye-bye!